Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Ani anak kita sa ikakawhaag unom nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Nagkatigom ta sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Karong Domingoha mao ang ikakawhaag unom nga Domingo sa kalendaryo sa simbahan. Og karong Domingoha usab gideklarar nga National Seafarers Day o Migrant Sunday. Ang atong ebanghelyo o ang mga pagbasa karong Domingoha, mga igsoon, magpahinomdom kanato nga isip ta Katoliko Kristiyanos, dunatay tulo ka buluhaton: to evangelize, to sanctify, and to serve the poor. Kay ang sukdanan nga kita adunay pangalan o ilista gyud ang atong pangalan sa libro sa langit, tungod kay kita mitagad, mitabang sa mga nanginahanglan. Kita mismo otro putang pobre, pero dili na siya pasangil, nga dili ta makatabang sa nanginahanglan. Kay labing tinuod, mas duna pay daghan nga mas nanginahanglan kay kanato. Mga igsoon, aron maandam tang muhalad sa misa, sa makadiyot diha sa kahilom, sa tumang pagpaubos, mangayo tagpasaylos Ginoo sa atong mga sala, ug kining atong misa ato gining gihalad alang sa atong mga igsoon nga nagmasakiton. Dili lang sa lawas, lakip na usab ang nagmasakiton sa ilang mga kalag. So
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion. Og kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tao sa nasod sa Israel nga maoy dangpanan sa mga tao. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katre ug naghayad-hayad sa inyong mga kama ug nagkaon sa karne sa mga nating baka ug nating karnero. Gusto kamong magtagi ug mga awit sama sa gihimo ni David ug magtugtog
sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino, o gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana, apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa kamo maoy unang mabihag, ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Bulan siya nga matinumanon, hangtod sa kahangturan, nga nagadangat sa katarong alang sa gidawdaog, nagahatag og pagkaon sa gutom ang Ginoo, nagahatag og kagawasan sa mga bihan. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta, ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa, ang Ginoo nahigugma sa matarong, ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Ibuhi sa Ginoo ang mga ilog ug mga balo, apan ang iyang gibaw ang pagi sa dautan. Ang Ginoo nagari hangtod sa kahangturan, ang imong Diyos o Sion latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson, ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo, nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo, ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo, atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan,
ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Tus nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa usab ka kabus nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Bisa na mga ero manuol ug motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya mihat siya ug ang iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluyin taon ako. Ug ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pas kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niya na anay ay lawom nga bungaw nga nag-uwang kanato aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag kun mao ka na amahan hangyon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadtos amoa diin aduna apakoy 5 ka igsuong lalaki paadtua siya aron sila kapasidanan ug dili mahianhi niining lapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, atua dito si Moises, ang mga propeta nga may pasidaan kanila, sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag apanamahan kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises og sa mga propeta,
dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Bag-o lang ming nagpiesta sa parokya sa Pardo, o niya ang among patron si Santo Tomas de Villanueva. Og siya nahimong naila nga siya Father of the Poor and the Alms Giver. Amahan siya sa mga kabus kay ang iyang kasing-kasing mudugo gyud og kanunay gyud siyang anaa nagtagad, nagatiman tabang sa mga kabus, mga igsoon. Mo nang usa sa mga pamahayag ni Santo Tomas de Villanueva, nagkanayon siya, dili gyud dunggon sa Ginoo ang atong pag-ampo nga malagmit, dili paminawon ang atong pag-ampo sa Ginoo kun dili ta makat-on sa mga tingog sa mga kabus. God will not listen to our prayers if we do not allow ourselves to listen to the voice of the poor. Nga iyan ang gipakapinan. Labaw pa nga dili gyud sad nato madawat ang atong gipangayo sa Ginoo kun dili una usab kita nga mohatag og motabang sa mga kabus, mga igsoon. Maayo na nga kita motambong tag mga recollection, mga retreats, mga seminars, evangelization, Bible study, daghan kayo. Nya wa magmakula labi na karon sa atong panahon nga wa kita magkuwang ba kay tungod sa social media, tungod sa internet ug mangukay lang ko, hastang daghana gyud nga mga pagpasabot sa atong pagtuo nga pinaagi niini labaw nga kita makasabot gayod diha kabahin sa atong pagtuo. Nganong ako maning gihisgutan tungod kay kita sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, do natay tulo ka dagkong buluhaton: to evangelize, to sanctify, and to serve the poor, mga igsoon. Kay anugon kaayo nga aduna tay igong kahibalo sa atong pagtuo, unya sige sa tagsimba, unya sige sa tag duol sa kumpisalanan, sige sa tagkalawat, rosaryo, don rosary, daghan kay tag debosyon, mga igsoon. Apan aron gyud nga matibuok ang atong hagit sa pagkakatoliko Kristiyanos. Karon dinhi sa Ebanghelyo gipasidan-an ta ni San Lucas sa diha nga kadtong dato mahibong tanong kay wa siya ngan ginganlan ra siya ug gidescribe lang siya nga usa ka dato. Pero si Lazaro nga kabus kaayo nga hilabihan gyud siya ka kabus, ang mga nuka niya pagatilaan sa iro ug pagadadon siya didto sa pultahan, sa ganghaan, sa balay sa dato, mga igsoon. Na mahibong ta ngano nga sa adlaw sa panudya si Lazaro didto in town kanindot sa iyang nahimutangan kay didto gyud siya at the bosom sa bakan, sa dughan ni Abraham, mga igsoon. Nindot ang pagkahulagway, no? In other words, si Lazaro, nga ang iyang pangalan means God helps. Di magina nato na ikalilong god nga ang Ginoo motabang mangyod. Pagtuktok aron ablihan, di ba? Pangayo aron hatagan. Unya, pagampo aron dunggon, paminaw aron mag-ondo, no? Sa to pa di gyud mahitabo nga ang Ginoo dili motabang kanato, mga igsoon. Naagyod kanunay ang Ginoo motabang kanato. Mao na nga ang ngalan ni ining maong kabus Lazarus, which means God helps, mga igsoon. Apan nga naman nga ang nahitabo ang dato na impyerno man siya, mga igsoon,
ug unya ang kining maong kabus nga si Lazaro tuaman siya nga malipayon uban sa Ginoo, mga igsoon. Natungod kay dili man atong mapamalandungan nga ang dakong sayop ni ining maong dato sa in English pa, it was because of his indifference and iyang pagway pagtagad sa maong pobre nga Lazaro nga pagkadadon didto sa pultahan sa iyang panimalay, mga igsoon. Muna nga sa atong unang pagbasa karon sa libro sa suwat ni Propeta Amos, mga igsoon, nya kinis Propeta Amos, mao ba ni siya ang propeta sa hostisya. Gani sa milabayng Domingo, namahad yun si Propeta Amos nga ningon, hinumdumin ninyo nga ang Ginoo dili gyud malimot sa inyong mga daotang mga buhat. Unsa may gibuhat di ay nining higayunas mga tao, mga igsoon, ay kana gong mamintaha, kana gong corruption karon nga hilabihan kalapad aning maong pagpangawat sa panudlanan sa gobyerno, ay mga igsoon, no? Dili gid ay malimot ang Ginoo, labi na nga kon atong tikasan, no? Kanig yung pagpanikas, no? Pait kay gid ay ang atong ang atong mahitabo sa atong kinabuhi kung manikas tas uban, mga igsoon. Gani, labi na kung ikaw adunay igo-igo nga bahandi, mga igsoon. Kana bang giingon nila ba, when you are blessed by God, please or increase, no, your ways of living, di ba? Kung ikaw panalanginan sa Ginoo, then increase your standard of sharing, mga igsoon. Do not increase your standard of living. Mo na'y ginaingon. Panalanginan galikas Ginoo, ayaw himoa nga ang panalangin nga gihatag sa Ginoo nimo, nahimo na himinoon kang hambugiro, mga igsoon. Kung dili, diha nga ikaw nga gipanalanginan sa Ginoo, raise your standard of sharing and giving, mga igsoon. Unang daghan kay mga parokyano, mudool na ko, mingon, sus, Father, bless jud kay ko. Wa ba ka malipay? Angay kang malipay, nga gipanalanginan ka sa Ginoo, kay diha sa panalangin nga gihatag sa Ginoo kanimo, makatabang ka, ug mahimo kang taytayan sa grasya sa Ginoo alang sa uban. Imagine, you are an answer to one's prayer. Stang ninduta ana, mga igsoon, nga ikaw maoy nahimong tubag sa pag-ampo sa usa ka tawo nga nanginahanglan, ikay gipadala sa Dios kay ikaw mismo nakasinati ka sa panalangin, sa blessing sa Ginoo sa imong kinabuhi, no? Sus kanindot ana. Og kini karon ang atong sambingay kabahin sa usa ka dato og ni Lazaro, mga igsoon. Makapaukay unta kini kanato nga sama gud usahay, no? Tungod ba lang guilty man taan ni tanan, ay apil ko. Pero usahay kana bang tuyoon gud nako nga sa akong pitaka magdakog tag 20. No? Labi nagpalitan. Moadto ko sa Santo Niño, nya karon dito ni atong milabayng Lunes, no? Dito ko Spardo na mista ko nga igsoon, no? Ya daghan makayuntog, padir, no? Lisod sa kay ato tagsag gatos mahurot pong ato nga igsoon, no? Mao na nga mag-andam gyud tag 20 o la 20 o 20 mga igsoon, no? Mao na nga si Santo Tomas din Villanueva na sa iyang pagka lover of the poor, gitawag siyang amahan sa mga kabus o alms giver, gipasidan-an gayud tiya kanunay nga kana diay yung
manghatag ta, we do not lost something, but rather we store treasures in heaven. Indota, no? Kanada yung maghatag ta, nga igsoon. Nakita na ba, no? Nakamatikod mo? Kabantay mo, ana? Ha? Ganahan. Kay tang mo hatag, basta wata. Nakamatikod mo, ana? Ganamit ito, sus, naa pa lang hatag yun ko. Sus, naa pa lang yun, mahatag yun. Pero og na, wala na. Dili na magpakita, mga igsoon. Mana nga, ayaw gayud kamong kabalaka, og dili unta kamo anugunan, kung tagaan mo kahigayunan, nga makatabang mo sa nanginahanglan. Pero mao lagi na ay murabag, we are so indifferent, nga murag nakubala na ning atong kasing-kasing nga, kining mga tao nga naglaroy-laroy ron, no? Nga naas kadalanan, murag apil na lang pud gyud sila. Diha nga wala normal lang nato nga dili na gyud tamatandog nga makaingon tag mohunong tas makadiyot nga bisan na lag 5 pesos, 10 pesos. Nga kita sad mismo labaw pa sad tang nanginahanglan mga igsoon. Pero angay na tong siren, no? Nga unta imo gyung tan-awon nga ikaw, no? Kana bang ang atong pagkadisipulo ni Kristo ana amang gyud diha sa atong pagka-compassionate, diha nga kita makiangayon mga igsoon nga tinuod gyud ta nga disipulo ni Kristo, because we are just, we are compassionate, and we love and serve the poor. Tinuod gyud ta nga disipulo ni Kristo mga igsoon. Nga kanabang kumuton ba, no? Muhunong gyud ka aron lang gyud nga ikaw mutabang sa nanginahanglan mga igsoon. Kay nainindot kaayo nga pamalandong, no, nga nganong kining dato do na kaning pobre nga si Lazaro do na may pangalan. Unya ang kining dato wa man say pangalan mga igsoon. Malagmit ang pangalan ni ining maong dato wala gyud nganli kay ngano man hangtod karon wa gyud malista ang iyangan dito sa talaan, no, subayanan sa Ginoo, tungod kay wa hangtod karon wa pa gyud makit-i sa Ginoo nga siya sa dihang uhaw ko inyo kong gipainom, sa dihang gutom ko inyo kong gipakaon, sa dihang hubo ko inyo kong gibistihan, og sa dihang nagmasakiton ko inyo kong giduaw, og sa dihang nabilanggo ko inyo kong giduaw. O yung ato dahil mga igsoon diha sa CPDRC, sa provincial jail o sa city jail, maayong buntag niyong tanan diha. So nagnunot po gyud ay tao ni sila, no? So hinaot pa unta nga kining Sibya bisan kamo nga naa diha sa prisuhan na bilanggo, mahimo gihapon nga kamo makatabang bisan sa inyong pagkabinilanggo, doon na gihapon mo'y mapaambit, mahatag sa isig ninyo kabinilanggo nga kini mahimong usa ka paagi nga malipay o iapil mo sa talaan sa lista nga inikamatay na to, kitang tanan mga matay mi kita, di gyud ta mabalaka kay ngano man ang akong pangalan nahasulat gyud sa talaan didto sa mga ngalan sa talaan sa langit mga igsoon. So sa atong pagpadayon ining Santos nga misa, inyong assignment, today is the Lord's Day. Unya, niya pa man ta panahon sa Jubilee year, hinaot pa unta nga ang Jubilee year usa ka moment of kanang renewal nga makaamgo ta, no? Nga mosulod ta diha sa pultahan nga giablihan sa Ginoo alang kanato aron sama niya ang atong kasing-kasing mahisama gayud kaniya nga magmaluluyon, mutabang ug mutagad sa labing nanginahanglan. So inyong assignment ron, no? Sa dili pa musawop ang adlaw, at least pangita gyud mo og tawo ron
nga inyong adtuon, tagain yung 5 ka kilong bugas, 2 ka kilong humba, 5 ka kilong, sa pa inyong ihatag, mga igsoon. Tagay gyud, no? Karong adlaw. Kay Lord's Day gudron, adlaw gudron Domingo, ha? Para masiguro gyud nato nga ang ebanghelyo karon mahubad gyud nato, mga igsoon. So look for those people. Imposible kay wa kay nailhan oy. Naagyo kay naagian pila ka adlaw nga imong mahinumduman adtua gyud. Tagai gyud aron mahitabo og matuman gyud ang sambingay ang ebanghelyo, ang mga pulong sa Dios karong Domingo. Help the poor. Amen. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus nga matay pilubo, mikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhi. Sa atong pagkamatngon sa presensya sa Dios uban kanato, muadto kita kaniya diha sa pagampo alang sa atong kaugalingong mga panginahanglan ug sa mga panginahanglan sa uban. Moingon kita, mahigugmaong Amahan, dungga kami. Mahigugmaong Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, musaksi sa makaluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, manalipod ug mapatunhay sa tawhanong mga katungod ug dignidad diha sa ilang pangitag tingos bawad, magampo kita. Nga ang mga sinalikway, mga langyaw ug mga ngikagyo gikan sa ilang nasod, makakitag sarang kadangpan, magampo kita. Nga sila gipanalanginan ug abundang mga yung butang, abli unta sa ilang mga kamot ug kasing-kasing ngadto sa mga kabus, magampo kita. Nga imuntang isipon nga takos, mapuslanon, alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga mga matuhuong mitaliwan, ug nga dadun na sa Ginoo, ngadto sa kabulayang dayon, ganti sa ilang maayong binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga nga mo mga pagampo, nga mong gipadangat nganhi kanimo. Tabangi kami sa pag-ilas sa imong kahalangdon, sa ingon nga mga alagad kami kanimo, uban ang mapasalamatong mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ampo mo mga igsoon, aron ang iniyog ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Sa kaluoy dawatang among mga halad, himoa kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat binimo kanunay sa tanan dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo uban sa mga anghel, santo sa langit, nagsangyo mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mo ang Espiritu aron pagsantos ining mga gasa, nga mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kinig, Panginom kamong tanan, gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo, alang sa mga tao, mga sala mapasaylo, buhatan niya ron paghandom ka na.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Karon paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahaning pan sa kinabuhi, kali sa kaluwasan, nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang og mo alagad kanimo himoa, nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Jose among obispo, ug sa tanang mga pari, hinomdumi nga among mga igsoon nga nangamatay. Kaluoy kaming tanan, himo kaming iyan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, putli ug kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas katuigan, uban kanila, amoy ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gihatag ganha kanimo, makagagahom nga mahan, sa kayusa sa Espiritu Santo, do himaya hangtod sa kahangturan. Magamputa samahan, gamito nato ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Maayo minimo Ginoo nga maluwason sa nandautan ug hatagi mi sa kalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Kristo nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw biling ko kaninyo, kung kalinaw yatag kaninyo, yaw tanawa nga mo mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton at tagimi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kaninyo. Saramanta ka Kristohanong banay, ipakita nato atong pag-inigsunay. Apil kamong nananaw sa telebisyon. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtas mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, diya kawan lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, Ginoo, himoa nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalaon ta kanamo sa kaluwasan, maghiusa namo tipon kaniya dehe sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Karong Domingo ha, moabot ang atong bag-ong arsobispo Abet Uy. Karong mga alas 3, sugato na to siya sa Pier 1, kay mosakay siya sa Ocean Jet. Pagdala mo bandira nga puti, gikan gyud sa Esquinas Patria, ngadto na sa kadalanan padung sa Archbishop's Palace. Labi na kamong taga Guadalupe, kay kitay lead parish sa maong pagsugat sa atong talahorong Arsobispo Roberto Uy. So palihog tag pahibalo, karong hapon, karong Domingo ha, mo ipag-abot sa atong talahorong Arsobispo. Pag-ampo alang masakiton, idoko ang inyong ulo, dawatan ninyo, pangayuan ninyo ang panalangin, ang kaayuhan sa tanan natong mga balatian, sulod og sa gawas sa atong lawas og sa atong kalag. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga nga among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian
makaamko nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nalangin kinyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Ganak, Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa nato tapuson ang atong santos nga Eucharistia sa TV Healing Mass, agnihapod sila, no? Nga makaapil, labi na katong atong mga igsoon nga nagmasakiton. Tapos na ang misa, di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat.